Lagot. Hi guys. May ami diri sa dalan sa amo ang dalan papunta sa amo ang kagikan nga Pinoy-anan guys. Among Pinoy-anan guys, among kagikan guys. Mo ni diri guys oh. Akong kauban guys si Christian guys. Hi Christian. Oh nindot kay ang among dalan diri guys. Among dalan diri guys, nindot kay guys no. Manglaag ni among duawon ang ako ang mother guys. Gilingaw ko sa akong mother guys no. Magdala mi ani guys. Dala mi ani oh. Sandwich. Tatay guys, kung kauban guys, si tatay ako ug si Christian. Ayan si Christian guys, kay gusto si Christian mo koyog. Mo ni amo ang lugar diri guys, o nindot kayo guys. Di ba guys? Nindot kay sa bukid puyan guys, kay presko kayo guys. Presko ang hangin no, ang among dalan guys, tanawa guys. Hike lang ni guys, kay wa may motor guys. Walay bao-bao. Si Jungjong, di man gito si Jungjong mula pos diri gyud. Mao ni ang among lugar diri guys. Ano nindot lagi ilang balay diha guys oh. Kisang balay na diha. May balay diri guys, nindot ang balay na Isabana guys oh. Sabana. Mao ni amo ang dalan padulong sa lugar sa ako ang mother guys. Kilak-kilak lagi te, hindi na. Nya na. Dagan kaing mga kakahuyan diri guys o mahogani. Dagan kaing mahogani guys na ay mga gabi aning kadaplinan guys. O lami man ni utanon guys oh. Nindot kay ni utanon. Ila po ning gipadagko no. Naamo day sunting diri oh, dagang sunting diri oh. Mao ni guys ang among lugar sa bukid. Diba? Christian. Mga itik guys oh. Mga pato. Ingayaw si Christian amo guys, nakakita sa amuan guys. Ingayaw kay gusto mo kuyog sa bukid. Kuyog siya, ganahan siyang magkuyog sa bukid guys. Thank you for watching guys.